Hello, mga higala ug mga kaigsuunan, kumusta kamong tanan? Hinaot nga namo sa mayong panglawas karon uban sa inyo nga panimalay inyong pamilya. Ug karon mga higala ug mga kaigsuunan, mga kabrads, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. So sa dili pa kita magpaambit mga higala ug mga kaigsuunan, i-remind na usab ko pahibalo o pahinumdum na po ko ninyo nga ako dili ko pastora. Ako usab ko ka magtutudya sa Ginoo ug usab ako ka nga gigrasyahan sa Dios, gikaloy-an sa Dios busa mo nga nagpaambit ako sa pulong sa Dios tungod ni sa kaluoy ug sa grasya lamang. So pahibalo jud ko nyo kanuna nga dili ko pastor. So mga higala mga kaigsuunan, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo ug diri nato mabasa ang atong ipaambit karon nga bersikulo sa Lucas 11 bersikulo 27 hangtod sa 28. Akong pagabasahon og sunda sa inyong mga salabutan. Lucas 11:27 nagingon sa 27. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak og nagpasuso kanimo. 28. Apan mitubag si Jesus. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mao kana ang atong ipaambit karon nga mga higala ug mga kaigsuonan nga bersikulo. So kani nga bersikulo karon nga atong ipaambit mga higala ug mga kaigsuonan, kabahin kini sa kabulahanan. So unsa ba ang kabulahanan sa tao? So diri nato mahibal-an karon o diri nato himay-himay ug unsa ba ang kabulahanan diha sa tao. So nagaingon sa 27. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. So, sa diha nga nagsulti pa ang Ginoong Hesus, atong higayona, may usa ka babae nga misulti, di ba? Na misinggit. Sa to pasinggit kusugyot, i-shout out, di ba? Kusugyot hulbaw. Niingon ang babae nga bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. So sa una-una sa usa ka babae diring dapita, ang iyahang ginabulahan, ang iyahang tumong diri mao ang inahan, di ba? So si Ginoong Hesus nagpakatawo siya mao nga iyahang inahan mao si Maria. So ang gipasabot sa maong babae, ang bulahan gayud si Maria, ang inahan. Baan? Naiapan ha? Timan-in ninyo kani mga higala, mga kaigsuunan, mga kabrads. Naay apan. Gitubag siya sa Ginoo. No? So kaning tubag sa Ginoo mao kini ang ato ang ikinabuhi. Mao kini ang atong tumanon. Ang pulong gayud sa Ginoo. Dili kaning giistorya karon sa babae. So ang tubag sa Ginoo diri sa 28 nagaingon. Apan si Jesus mitubag, ang Ginoo mao mitubag ning higayona. Gitubag ang babae, di ba? So giingnan siya sa Ginoong Hesus. Bulahan hinuon sila nga mamati sa pulong sa Dios. Og nagtuman niini. Unsa day mahigalaigsoon? Bulahan di ay katong naminaw sa pulong sa Dios. No? So dili day katong babae maoy nabulahan, di ba? Kundi ang mga tao nga sa diin naminaw sa pulong sa Dios mao kadto ang mabulahan. Di ba? Nayon sa Ginoong Hesus, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios. Og napajoy og nagtuman niini. Dili lang di ay sa pagpaminaw kutob mga higala og mga kaigsunan, mga kabrads. Kundi hantod sa pagtuman niini. So unsa may giingon nga pagtuman, di ba? So ang ginasulti sa pulong sa Dios o sa pulong sa Ginoong Hesus
atong ikinabuhi. Di ba? So ang diary kon ginato nga pagsabot mga higala mga kabrads, ang pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. For example, ningon ang Ginoo nga paghigugmaay kamo. Unsa ginaistorya sa Ginoo ato ikinabuhi. So mingon ang Ginoo nga paghigugmaay kamo sa usag-usa. So ang iyang ginaistorya atong i-apply sa atong kinabuhi, mao na siya pagtuman. Dili katong pagtuman nga kasuguan nga gikuan ni Moises, ha? Gisangon ni Moises nga bisan si Moises wala gani siya katuman. Sa tanang mga tao walay nakatuman nato, di ba? Dili na sayop na siya nga panghuna-una sa tao o interpreter o unsa na nga na pagpasabot nila. Ang gipasabot diri sa Ginoo kanang iyong pagtuman ang pulong na sa Ginoong Hesus o dayri kon ginato ikinabuhi. Pagkinabuhi. So, ang pulong sa Ginoo atong ikinabuhi. Mingon ang Ginoo, pag hinigugmaay kamo, pagpasayloanay kamo sa usag-usa. So, atong ikinabuhi. So, kung mahatuman nato na, nagpasabot ka na nga atong gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. So, kung natuan ang na-apply sa atong kinabuhi, nagpasabot na mga higalag-suon, aduna natay pagpailubay sa usag-usa. Di ba? Aduna natay pagbati. Di ba? Natay pagbati sa uban. Natay kaluoy sa uban. Labaw sa tanan, aduna natay paghigugma sa uban. Mao na giistorya diri sa Ginoo. Di ba? Kay ang babae gayod nagsinggit siya, gisinggitan siya eh. Nga ang bulahan gayud katong iyahang inahan nga maoy nag-anak kaniya sa Ginoo. Apan gitubag siya sa Ginoo. So magdagpasabot diha nga dili gayod mao ang inahan o inahan niya nga mao si Maria maoy mabulahan. Di ba? Di ba? Kundi ang mabulahan mga higalaysoon diri na nato masabtan nga ang katong mabulahan di ay nga tao katong nagpaminaw sa pulong sa Dios, katong naminaw sa wali sa mga pastor. Di ba? So dili ta ingon nga magyaga-yaga sa mga pastor, kay ang mga pastor gipadala na sa Dios. Di ba? Kinahanglan nga maminaw ta sa mga pastor. Di ba mga higala og igsoon? So asa ka karon nga pundok, asa ka karon nga grupo, paminawa ang imong pastor. Di ba? So kung naa kay nalibugan, naa kay dili masabtan, ipangutana sa imong pastor. Ug ang pastor mosaysay kanimo. Di ba? Sama sa kinabuhi ni Pedro. Aduna siya nalibugan, aduna siya wala nasabtan, gipangutana niya sa iyang leader. Kinsa man niya leader? Si Ginoong Hesus kaniadtong panahon. So kita karon atong i-apply na sa kinabuhi ni Pedro nga pala pangutana siya, di ba? So gisuod niya ang Ginoo, di ba? Sa katapusan gani pagkabanhaw na sa Ginoo, si Pedro pagani ang ginapialan niya siya. Pedro, katulo siya ginaistoryahan ni Ginoong Hesus. Gihigugma mo ba ako? Katulo ha, 3 times. Diba? Sa ikatulo niya nga pagpungutana daw nasubo si Pedro nga nung ikatulo niya pagpungutana. Buti pa sabot ato nga ang tanan niyang mga kapakyasan, mga sayop ng pamagigina panas sa Ginoo. Ang ingon ng Ginoo, pakan ang akong mga karnero. Di ba? Inya si Pedro. Kung sa matoy, mas labaw pa si Apostol Pablo. Kaya naka-eskwela to, si Apostol Pablo. Kuanto siya, abogado to siya. Parisiyo to. Di ba? Apaan si Pedro? Kung sa may na-eskwelahan ato, wala gayo. Di ba? Nasabto na to mga higalaysoon. So, nagpasabot diri kayo na ang mabulahan gayod katong naminaw sa pulong sa Dios, katong maminaw sa mga wali sa mga pastor, di ba? O dili lang sa pagpaminaw higala igsoon.
Kaya bisan sa pulong sa Dios, sa pulong sa Ginoo, dili lang sa pagpaminaw di ay. Na yun sa Ginoo. Apan si Jesus mitubag bulan, hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios. Dili ra kutob diha sa pagpaminaw. No? Og naiog ha. Sa panaapay dason og nagtuma ni ini. So ang kanang giyong pagtuma ni ini kanang atong pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang direct yun nato sa punto sa Ginoo ang paghigugma man. Higugmao nato atong kaaway. Magpasayloanay kita sa usag-usa. Sa diha nga magpasayloay ta sa usag-usa, nagpasabot ka na nga gipasaylo nato sila. So ang Ginoo nagpasabot nga gipasaylo usab kita sa Ginoo. Apan kung dili kita makapasaylo sa ato ang mga silingan, ato ang isig kapariya, nagpasabot nang wala dili pud ta pasayloon sa Ginoo. So, di ba? So, unsa ang Ginoo nag-ingon nga pasayloay kamo, pakigugmaay kamo. Di ba? So atong ikinabuhi mao kana dili kadto giingon nga katong patuman ni Moises nga balaod, di ba? Ang katumanan mga higalaysoon direct konta mo pagpasabot ani ang katumanan gayud sa pulong sa Dios ang paghigugma nga tinuod, di ba? Kana bang naa sa sulod nato nga gugma dili sa panggawas kay kung sa panggawas lang nga gugma mo na siya hipokrito o tigpakaaron ingnon, di ba? So ang ginaistorya sa babae wala to kuanan ni Ginoong Hesus. Panis to, wala to. Kundi ang tinuod ang kabulhanan katong naminaw sa pulong sa Dios, katong naminaw sa wali sa mga pastor, katong naminaw sa mga tambag sa ginikanan, amahan ug inahan, og kinabuhi kana mo kana pagtuman kanang ikinabuhi nato ang mga pulong, di ba? So mga higalaysoon naot nga napungoy gamay nga nasabtan sa ato karon nga gipaambit ang pulong sa Ginoong Hesus mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amin ug amin. Dalaygon ang Dios. Hallelujah.